Mga kapuso, pipila ka oras na lang ipahigayon na ang mga simbang gabi sa pipila ka mga simbahan o ang Misa de Gallo. Unyang adlaon, kumustahon nato ang pagpangandam nini pinagi sa live report ni Nico Serino. Nick? Yes, Lan, karong gabi ina magsugod sa pipila ka mga simbahan diri sa Metro Cebu ang simbang gabi kining siyam ka adlaw nga tradisyon sab nga pagpangandam nato sa Kapaskuhan. Simbang gabi lan gabi ipahigayon ang mga santos nga misa pasiuna sab kini sa Misa de Gallo ang mga misa nga himuon nga magsugod sad ugma sa kadlawon. Siyam ka adlaw gihapon kini nga misa ni binaryo nga nahimo ng paboritong tradisyon siguro sa kadaghanan agi og pagpangandam sa pagsingabot nga Kapaskuhan. Ya kita karon mahimutang lan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe diri sa barangay Guadalupe. Usa ni siya sa mga simbahan dinhi sa Metro Cebu nga mopahigayon og simbang gabi. Magsugod karong gabi alas 7 karong gabi ang simbang gabi dinhi sa Guadalupe nga simbahan og nangandam na gyud ang simbahan sa katakda nga pagdagsa sab sa mga tawo nga magsugod og musimba sab niining pagsugod na sa simbang gabi ug syempre ugmang adlawalan sa Misa de Gallo. Ato makauban karon sa mga volunteers lan dinhi sa simbahan. Sakop ni siya sa Parish Youth Coordinating Council si JV Gakasan. Usa ni siya sa atong naabtan karon dinhi sa simbahan lan partikular sa choir loft kay nangandam ni sila sa iyang pag-serve karong gabi sa alas 7 nga simbang gabi dinhi sa simbahan sa Guadalupe. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, sir. Unsa may imong partisipasyon, unsa may imong role sir sa imong pag-serve sa misa karong gabi? Usa ko ka digital communication nagpangandam sa mga mo project sa lyrics sa mga kanta sa mga choir. Nya mo live sa misa mong Facebook page sa Archdiocese nya command after na is napasad sa ang misa de Gallo. Same nagyapon ang process, sir. Pagpreparar sa simbang gabi karong gabi o Misa de Gallo ugma. Yes, sir. So para sa karong gabi sir alas 7 andam na mo. Andam na, sir. Are you expecting sir nga mas daghan ang mga mutambong karon kumpara to miaging tuig pandemya pa man to karong tuiga sa Misa de Gallo ug sa simbang gabi? Sir, mas daghan na karon, sir. Kay free na taron. Free na tan. Sa mong nabantayan sir sa una murag atol sa pandemya dunay mga markers gyud diri sa simbahan di ba sa gawas sa grounds kung asa pwede mo barug ang mga tawo karon wala na. Pero sama, sir, napagyapon, sir, na mag-social distancing gyapon mi, sir. Nya mo nami mga youth nga mo guide sila ay nag-usher nga kada seat is 4 ka tawo. Okay. Patuman gyapon ninyo. Yes, sir. Ang health protocol. Yes, sir. So mga batanon day sir ang in charge ana sa pag ano. Yes, sir, sa mga pag-usher sa mga tao. Pila ka tuig na ka nga nagserbisyo sa simbahan, Sir JV? Around 4 na, sir. 4 years. 4 years. Sa may fulfillment sir nga makuha nimo sa pag-serve nato sa simbahan. Dagang mga grasya gipangatag sa Ginoo. Nya usabod malampuson ng data sa ato ang kinabuhi. Mao na, sir. Importante gud kayo ning imong role sa maingon ta kay ikaw ang mo flash sa lyrics sa mga kanta atol sa misa. Sir. Importante jud kay, sir. Dapat advance ka, sir. Dapat advance ka. Okay. Daghan kayong salamat sir sa pag-uban ka namo karong hapon. Thank you mga kapuso. Volunteer din sa simbahan sa Guadalupe. Samtang lan ato lang ilakbit lan ha kining schedule base sa research katong gihimo pinaagi sa social media account sa lain-lain nga mga simbahan diri sa Metro Cebu ang oras sa mga Misa de Gallo og simbang gabi. Laing simbahan nga mopahigayon og simbang gabi sugod karong gabi ilan ang Lourdes Shrine, Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes diha sa Punta Princesa alas 8 sa gabi ang ilang misa. Ugma sa buntag sa ilang Misa de Gallo duha ang ilang schedule sa Lourdes Shrine alas 3 sa buntag ug alas 4:30 sa buntag. Samtang sa Cebu Metropolitan Cathedral lan alas 4:30 sa buntag ang schedule sa misa ugma sa buntag sama sab sa Basilica Minore del Santo Niño. Masayo-sayo sa St. Joseph the Patriarch Parish sa Mabolo alas 4 sa buntag ang misa. Samtang sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City 4:30 a.m. ang Misa de Gallo. Sa Talisay ilan sa Santa Teresa de Avila Parish alas 4 sa buntag ang ilang schedule sa Misa de Gallo. Doon na sila simbang gabi sama din sa Guadalupe alas 7 sa gabi. Samtang sa Birhen sa Regla diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alas 7 sa gabi sugod karong gabi ang ilang simbang gabi ug ang ilang Misa de Gallo dawn masses lan alas 3 sa buntag ug alas 4:30 sa buntag. Mao kana ang
latest gikan di sa mga simbahan lan sa pagpangandam na nila sa mga himuon nga misa de Gallo ug simbang gabi nga tradisyon na gyud natong mga Pinoy matag panahon sa Kapaskuhan. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Sereno.